RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa siyang kaagi ka doon? Mukinig sa kababae nga taga Cagayan de Oro City. Ang atong magtatampo nagdasingan nga Tonet. Taas kagilan natin bata, oy. Ato na lang dados, doktor. Ako na magani sige pa inog para sa tamol. Tingarig mahusan na kini karong taon-taon. Magwawa ra man sa iyong hilanat. Karos apa man nagsugod niya hilanat? Mutulo na kaadlaw karong adlaw. Unsa? Ipaabot pag magtulo ka adlaw? Tunet, unsa may akong buhaton? Sang taong ka eh. Ilisin ang bata. Dadun ta siya sa ospital. Kinahalang matanaw na siya, doktor. Upidi lang ko ta. Aw, kung kinahanglang i-admit, atong ipa-admit. Nagyuti ay di ayang bata. Mahinungdan siyang hilanat. Nakita sa iyang urinalysis. Daghan kayong bakterya. Resulta na ni sige magpakaog junk food sa bata. Uy, soft drinks pag yun. Ang saon nga mangayo man cute. Ay nga nang magpapildim sa gasi mong anak. Nga ikaw may mama. Ayaw na lang ko kasabi, baby. Wa man ti ka kasabi. Sultihan talang ka. Sanay na paghilag. Himi, gagay ka eh. Dili na kinahanglan nga i-admit ang bata. Antibiotic ra ipatumars, doktor. Kung kinahanglan di gyud mapaltahan o gusto gyud sa oras sa pag-inom sa tambal. Kasabot ka? Oo. Sige, magpalit una kog tambal para sa bata. Magpalit lang sad kog laing paracetamol. Paabot ako ninyo kadiyot ha. Magpalit kong daan sa mga tambal. Una ko kamoy hatod sa inyong bahay. Ngunit, waan mas ka mauli og pila ka adlaw dili sa bay. Ikaupat yung untaro ka adlaw. Pablati atong taga. Ah, papas rin. Pablatter yun. Ngunit text man ko ni mo nga ako silang idna. Kay gilanta ng iyang anak. Nag-inatan sa digas anak sa tao. Ha? Nagpakainahan og nagtatay na saga. Pa, giisip ko ng samas ka og galingon kong anak ang anak ni Edna. Tungod kay mahal na ako siya. Nagpauli-ipon ka lang sat. Ha? Ginawat ko ng unta nga tumboy ka. Nga babae yung imong gusto ug dili lalaki. Ang ako ba? Bukha ang imong mga mata. Babae na si Edna. Natural ka magita yung lalaki. Pa, napasakit ta nagmaayos matuon nga lalaki si Edna. Ang amahan na ng iyang anak. Nitagam na siya. Gani nga ako mo yung gipuli kay nakasiguro siyang stiktuan ko. Ug siya ra gyud. Uya, magpiyang-piyang mo. Papa sa day, sami siya eh. Nakadawat ang magkakantumboy ko. Oh, lagi. Bisag bukid sa kumbuot, mahal ti ka bataag. Kung kay anak ti ka, nila ko gusto ga, muabot ang higayon, masakitan ka niya. Kay mas labaw akong pasakitan. Kitan lang kong duhalak. Tulad kay wanas mama ni mo. Bahay kabalaka na ako. Di lagi ko masakitan. Tungod kay mahal na mo ni Idnang sag-usa. Ipaniguro ko na nimo. Daddy, watch the movies. Anak, gigapoy na sa daddy Tunet ni mo, uy. Wa ka pa matagbaw nga. Dugay man kaayo mo naghuman sa game zone. Gipatagbaw mo gikang daddy ni mo. Daghan ka na magani kayong take home nga mga toys. Sige pa elisa ni mong tickets. Ay, ganahan man ko ma-watch yung movies. Nahala, sige. Tumanan ka ni Daddy kay love man. Tunet, ayaw na lang. Sa sunod na lang higayon. May daghan pa pitong panahon. Igo na. Tumanan ta na ng bata. Salamat sad ba nga na okay na gid siya. And daggo na sad. Human masakit. Di ba, baby? O yun, Daddy. Bakit? Patik. Hilda, Jojo, kamu ni? Markin? Ikaw? Daddy Tunet, ato na to. Daddy? Sikin sa kita wag ni Daddy. Ako ba? Nga na day, may problema? Ngano man ka?
Sukad pagad ganiha dito sa mall. Human mo magkasulting Markim. Kalit lang kang di na magtingog-tingog. Wala ni kaso, uy. Gikapoy ra ko sa tong lakaw. Ayun na lang ko kong tagda. Nakatuog naman sa Jojo. Lakaw na lang ko ha. Dili ka ni mato. Di lang una. Nakasaad kong papa nga pauli ko karon. Og adto na ko matuog sa amo mga pila ka adlaw. Sige. Ikaw mag-iko. Wa ka matandog sa inyong panagkita o panagsulti ka ganihan ni Markin? Wa, uy. Tandog ko taon. Nakaamgo na ko, no. Mahitungod na lang sa bata ang among panagsultihan. Oo, maayo hinuon, mauna. Tuod di ay. Nihangyo di ay siya nga sa sunod Sabado. Makigbanding siya ni Jojo. O kan mahimo ko, no, at tumatog niya ang bata. O giuli lang niya sa Lunes. Okay na ni mo? Okay raman tingali. Siyam sa amahan. Ikaduhang amahan naman ko. Wala problema na ako. Sige, ato na ko. Kung may problema, panawag dayon ako ha. Ampin mo din ni Jojo samtang wa ko. I love you. I love you too. O salamat. Buang-buang ginis, Markim. Nagsabot na may ihatod niya ang bata balik din sa bay. Pero wag ginagiuli. Unsa na rong adlaw. Sige, ma-half day lang una ko sa trabaho karon. Anaon ti ka sa inyo, para magkuyog tas bay ni Markim aros pagkuhang Jojo. Nakatultol ka magka. Naano maghihapon siya po sa address niya kani adto. Sigo na. Nanapagilak. Pangandam na lang. Kuhaon ti ka diha, aron atong makuha si Jojo sa lang Markim. Bye. Sunat. Ay, nag-igon sa nagdali ka man. May problema? Madam, half day lang una ko ha. May emergency lang sa ilang Edna. Half day? Mag-alas 10 pa lang sa buntag. Labot pa, na-email na ba nimo ang akong gipa-email sa atong client? Ay, nalimot ko da. Pwede ugma na lang, madam. O, tingalig makabalik pa ko. Ako na lang unya i-email. Not later, not tomorrow. Right at this very moment ang akong gusto. Email it now. Sorry yung kay madam. Emergency lang gid madam. Mubalik ra lagi ko. Kung mulakaw ka manggid gali karon, walay trabahong balikon, ha? Nakasabot ka? I'm sorry, madam. But I need to go. Sorry. Edna! Edna, niyan ako! Edna, maglakaw na ta! Edna! Edna, hay, mangka! Edna, hain ka, oy, ni anak ko! Mingaw, madinis ba eh? Tingaling nakatulog pag pinaabot na ako. Oh, si Edna maning nanawag. Hello? Unsa? Nana ka diha? Pero mo kunin mo paabuta. Isultihan ta magkang kuhaon. Tika kay magkuyog ta diha. Hello? Hello? Edna? Hello? Oh, shit. Shit! Naputol ang pikas niya. Nibiya ang gali ko sa kong trabaho tungod sa iyang problema siyang anak. Nagibiyaan ay noong ko. Nilakaw rin iya. Bullshit! Ay, gabiin na lang. Kapag kay Edna og Jojo nga na uli. Tas 10 pa kus buntag din silang bae. Magalas 7 na las gabi eh. Hindi sana ako makontak ang cellphone ni Edna. Butilyang bira akong nainom. Taga na kaayo. Medyo naigo na sad ko. Oh, may sakyanan nihunong sa tungod. Oh, si Edna. Si Edna na niya na siya. Pero, nga lagi nasaram na siya? Hubog ka? May nakapaluag sa akong lugan. Miya man ka.
Sabi na ako magkuyog tabagkuhan, Jojo. Sulo raman day ka. Ay, mga bata. Ikaw raman lagi. Wa mo kuyog na ko. Ito lang ko na siya una siyang papa. Grabihan ninyong banding, no? Buntag pa, hangtod. Nagabihan na lang. Complete family, di ay mo. Magsulti lang unya ta. Kanang tinaw na imong pangisip. Nakainom ka. Ayo, Hubog ka. ayo, karon. Karon, yun ko gusto magsulti, ta. Bisag hubog ko. Naibaw ko sa akong gipanulti. Naibaw ko sa akong gibuhat. Maramang gihapon ning sulti, ha. Bisag tinaw pa ning pangisip ko. At doon na balik ni Markim. Naroon kompleto na gyud mo ba? Buwag na lang ta. Karon usarang sakit ba? Husto. Husto yung gibuhat ka nagkibuwag ka na itong idna. Ay nagkabalik din sila sa amahan sa iyang anak. Nagtanga akong trabaho tungod niya. Tungod kay siya mo yung akong gipalabi. Ay, di pa matingali uwahin tanan pa. May panahon pa kong pangitaon pagbalik ang akong kaugalingon. Sakit ba ya? Hubog ko, pero naibaw pa ko sa akong gipanulti. Kinahalan akong buhian sa Edna. Samtang maagwanta pa ang kasakit. Wala siya ikamahay na ako tungod kay gibuhat ko ang tanan para niya ug sa iyang anak. Halos wa na lang ko gibilin para sa akong kaugalingon. Wa na lang una ko makigrelasyon. Gihatagan ko na og higayon ang akong kaugalingon. Dini na lang ko kutob. More power sa RMN. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Itago lang ko sa pangan nga LV, 23 anyos, minyo og may usa ka anak. Taga General Santos City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa dunggan sa akong anak. Aron ihisabtan, sugdon ko sa iyang pagkatao, diin nanganak ko sa usa ka birthing center. Ingon ini ang mga panghitabo. Ren, kumusta ang atong baby? Okay raman, El. Pero nalagi ko'y nabantayan niya ganina. Ha? Nga naman, Ren? May sagol dugo man ang iyang ihi. Oops, kalma lang ha. Kalma lang. Katingali mapugat ka. Ato lang na ipangutana sa doktor niya nga nagpaanak nimo. UTI siya. May UTI nang among anak, Dok? Nga bago pa man siya na tao? Wa pa gali 24 oras? May mga cases nga ingon ana, pero hatagan ko ra og antibiotic ang bata para sa iyang UTI. Ma-okay raw niya na siya. Okay, Dok. Sige. Rene, wa pa'y 24 oras sukat pagkatao sa atong anak. Unya, mo inom na siya og antibiotic? Dili ka siya madaot, anak, Ren. Mo may ingon sa doktor. Salig lang ta niya. Doktor ba siya nagsulti? Ren. Ay, nalipay naman unta ko nga nakauli na ta din sa ato rin eh. Ugwa na say sagol dugo ang ihi sa atong anak. Apan giubo naman sad ni siya, nagisipon pag yun. 1 week and 4 days pag gani ni siya. Tungod na sa tingali na sa atong claim, ha? Kay, puwerte ba sa ganong katugnaw ron panahon na? Ato lang ka ning ato pediatrician rin, uy. Luoy man ang bata ang gamay pa kaayo. Unya, giubo o gisipon pag yun. O sige, pag-ilis mo. Kay, wadto tagpidya. Ay, Oh, sige na. Paimna na ng atong anak na ng tambal nga grisita sa iyang pedya. maluoy naman kung mapainom sa atong anak og tambal rin, uy. Gamay pa kaayo siya. Unya, daghan na kaayo siya gitumar nga tambal. Wa tay mahimo ana. Kay may gibati man ang atong anak. Ug mao sa nagresita sa doktor niya. Luoy na biya sa akong anak, uy. Maunsam kain taon ni siya, simbak ko. Nga bata pa gani. Nya, nagsige nag-inom og mga tambal.
Oy, dako naman dining akong apo, Elvi. O lagi ma, pito kabuan na siya. O pito na kabuan na ba? Pagkadali regus panahon, no? O niya, wala tong iyang mga gipamati. Na, sahay magdungan-dungan maoy. Kay nagsugod naman na sa pagngipon. Aw, ingon anak gyud ang bata kung maunay magnipon, daghag bation. Lagi ma, wa naman tao ni kapahuway ang akong anak oy, sige ginuong tambal. Kay di man gyud malikayan nga trangkasuhon siya, o buhon og sipunon. Aw, natural lang na sa bata nga magnipon. Ang ato lang gyud nga monitoron lang gyud ang pagpainom sa tambal. Aron dili magsakit ug maayo ang bata. Nga naman ka, bibi. Sige man kaghilak. Ano lang, sige maghilak. Dong, may kini ka na. Tabangin ako og sulit sa tibok niyang lawas, be. Kung naunsa ni siya. May napaakan ni mananap. Kaya mo naman og gisakitan siya maayo. Be, Nga naman ka din eh. Wa may pinakan day. hala rin eh. Ang wan yan dugungan. Doon na lagi nag-agas. Unsa? Unsa nag-agas ba? Awa na good, oh. Nahikapan na ako. Basa. Simuhot ako no. Simuhot ako ng baho ba? Di man sad. Unsa man ka di ay ni? Natingagid mi adtong gabhiuna nga nagsigi og hilak ng among anak. Nga mura ba og may gipamati nga sakit sa iyang lawas? Among gitan-aw ang tibuok niyang lawas. Apan wa man mi nakitang samad o pinaakan ba sa mananap. Pero ang ako nahikapan, mao ang iyang dunggan nga nagbasa. Natingami kung unsa to, kay dili man sad baho. Onya, Na ako'y airdress dito eh. May mo to'y akong gigamit kung masakit ang akong dunggan. Suway ito gamit. ha? Para sa bata, kuya? Dili ka siya madaot? Airdrop sa mana ba? Sa dunggan naman na, di man na tumahon sa bata. Giresita mo sa nana ko sa doktor. Kay looy kay paminaw ng hilak sa bata sa kasakit eh. Abot sa among hilak. Maulagi, kuya. Sige, suway ito. Tayo sa, kay ako tong kwaon. Niyan ang akong airdrops to. Testingi gamit na ng akong pagkumangkon. Unya, kuya. Ang saan ni pagbutang? Patuloy og duha ka tuho. Kaduha sa usa ka adlaw. 2 drops 2 times a day. Maayo na lang. Mamayo na ang dunggan sa bata nga nagsakit. O, kuya. Diya, kumusta naman? Naayo lang atong anak sa airdrops ni Arnold. May mamagwang? Ikatulo na ang taron kaadlaw nga magpatuko sa dunggan sa atong anak sa airdrops. Apan, wa na. Naayo na ang dunggan sa atong anak. Og nawa na sad ang iyang sipon. Mo ba? Aw may noon. Epektibo gid itong tambala. Maayo unta, uy. Dili na tumubalik ang gibati sa atong anak, Rene. Happy birthday, nak! 1 year old na gyud ka. Mwah! Usa ka tuig na gid ang atong anak, LV. Oh, nalipay ko. Kaya wa na gyud mo balik pa tong iyang gibati sa iyang dunggan. Uy, gisapot man ang baby. Naamagod kay sipon, no? Ano naman na? Nagsilapan. Na, gisamukan tingali siyang sipon daw, eh. Ha? Gisipon? Kuya, kumusta naman yung dunggan? Hala di ituod. Ang iyang dunggan. Ayay, ako ka-check da. Nak, di ko nunak, be. Tanaw na kang dunggan ni mo, be. Hala, may nag-agas na sad rin, eh. Sa? Ginoo ko, eh. Mao di nga naghilak, ni. Kaya nibalik na sa di ay ang iyang gibati. Kung sa magkabi ay ni Ren, dili na gid di ay ni mawa sa atong anak. Pag 1 year and 4 months sa akong anak, nibalik ang iyang gibati nga may muaga sa indunggan, labi na og sipunon siya. Matod sa among silingan, dili masad ko nubuog kay wa may baho. Ug wa man sad ko mahinumdom nga nasudlan og tubig ang iyang dunggan kun ako siyang liguon. Kay careful og hands-on man gid kaay ko sa akong anak. Og ingon sab sa usa namo kasilingan nga basin kuno og kanang maghilak ang akong anak nga maghigda. Nasudlan kuno og luha. Og may nag-ingon sab
Ngayon anak kuno na basta grabe ang sipon sa bata. Muagas kuno sa dunggan. Amo na untang ipatanaw og doktor, apan pagwa sa iyang sipon, nawa man sad ang agas sa iyang dunggan. Ang ako mga pangutana mao kining sunod. Unang pangutana. Bagong nataw pa lang ang akong anak, daghan na siya og mga giinom nga tambal, kadtong nag-UTI siya o giubo o gisipon. Wa ba ka to ma-overdose ang akong anak adto? Maong naapektahan ang iyang dunggan og may nag-agas nga murag sipon? Ikaduhang pangutana. Ingon nila nga ang nigawa sa dunggan sa akong anak, sipon kuno to kay dili man baho. Og matag siponon sa akong anak, una man pud siya mugawas. Posible ba di ay sa dunggan mo agas ang sipon? Ikatulong pangutana. Ang left ear sa akong anak, dili maoy mag-agas nga murag sipon. Pirming daghan og atuli. Kuhaan ako karon siyag atuli, inigkaugma naa na pod. Posible ba nga nadaot ang sud sa dunggan sa akong anak? Ikaw pa to katapusang pangutana. Normal lang ba nga halos kaupat ko siya kuhaan og atuli o airwax sa usa ka semana? Kay managhan man gud dayon. Unsa man gyud ka ning likido nga niaga sa dunggan sa akong anak? Mao ba ni gitawag og buog? Unsa may itambal ini? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, LV. Mayong adlaw mga suging tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo sa inyong mga kalibo ug gubunha problema sa kinabuhi. Muhatag og solusyon ug tubag sa mga problemang punto medical, legal, emotional, personal, behavioral ug problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede ka nang ipadala sa email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or sa atong buhatan diri sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong magtatampo karong adlaw sa LV, 23 years old, taga General Santos City. Ayong pagpaminaw diha na dool-dool diha si Michael Maligro diha sa Dipolog City ug si Attorney Victoria Ababa diha sa Sulup, Davao del Sur. Ayong pagpaminaw niyo diha, no? Sa Mindanao. Alright? Ang atong problema karon punto medical. Wala palay 24 hours sukad na taw ang iyang anak na diskubrihan sa doktor nga may UTI or urinary tract infection kini kay may sagol dugo sa ihi niini. So bata pa lang nag-inom na og antibiotic ang iyang anak. Kung sipunon o ubuhon dihang nagnipon na kini mag antibiotics na dayon. Nagdako ang iyang anak nga sigig tumar og antibiotics hangtod nga dihang nag 7 months kini siging maghilak ang bata og kalit o nakita niyang may nag-agas sa dunggan sa bata. Dili man noon baho. Ila rabang gisuwayan og tambal sa airdrop sa iyang maguwa nga tambal kuno to sa iyang kuya dihang nagsakit ang iyang dunggan. Naluyan man sab noon ang bata apan mobalik gihapon nga may muaga sa dunggan sa bata hangtod karon nga tuig na kapin 11 na gyud kun sipunon ang inunta ang bata. Sumo na nabati nato ganina sa drama nga gipadala ni LB diha sa General Santos City. So unang pangutana ni LB, bagong nataw pa lang ang akong anak, daghan na siya og mga giinom ng mga tambal kadtong nag-UTI siya og giubo og gisipon. Wala ba ka ma-overdose ang akong anak adtong maong naapektuhan ang iyang dunggan ug may nag-agas kung siponon siya? Well, ang kinimangong kami mga doktor na may guide sa mga dosage, may bisa mga pediatrician kung unsa kadaghanon ang ihatag nga tambal. So controlled dosage ni siya. So nagtuo ko nga kining ang otitis media ug sinusitis, yung magdulduol ra gani siya, no? Kay di same area ra magani sa brain nga naa diha ang problema, no? So ang sa sinusitis sa nose, otitis media sa ears, pero very proximal ra ni mga organs. So di ka mahibulo nga murag magsagol-sagol ra ang signs and symptoms nga bation diyan dapita. So ikaduhang pangutana, ingon nila nga ang nigawas sa dunggan sa akong anak sipon kuno to kay dili man baho. Umutag siponon sa akong anak, una man pud siya mugawas. Posible ba di ay nga dungan mugawas ang sipon? Yes, posible na siya. Kung balikon,
tungod sa pagka proximal or duol sa mga inunta mga duha ka organ da sa atong head area, no? So ang akong tubag da, yes, possibly. Ikatulong pangutana, ang wala nga dunggan sa akong anak diin maoy may nag-agas nga murag sipon, perming daghan og atuli, airwax. Kuhaan nako karon siyang atuli, ini kaugma na anapod. Posible ba nga daot na ang sulod sa dunggan sa akong anak? Maglisod kong tubag po? Posible. Oh, it's highly possible. So akong advice, go and see an ear, nose, throat specialist, no? Kailangan sila yung mga kahimanan. Pagsuta kung unsa na may kahimtang dito sulod sa dunggan sa imong anak. Posible na siguro mo recommend ang ENT specialist o antibiotic nga ibutang diha para nga makuhian mo patay ang kagaw kung naa may infection depende sa result sa laboratory workup. Ikaw pa to katapusan nga pangutana. Normal lang ba nga halos kaupat ko siya kuhaan og atuli o airwax sa usa ka semana? Kay magdaghan man gud dayon. Unsa man gud kaha ning likido nga niaga sa dunggan sa kong anak. Mauba ni gitawag og buog. Unsa may itambal ani? Posible nga buog ni siya or otitis media, no? Antibiotic ang intambal ni ani through the recommendation sa imong attending eye, ear, nose, and throat specialist. So, hinaot nga na satisfy ka sa akong tubag LV, no? So, ang ngadto sa atong mga kaigsunan under this COVID-19 pandemya, ayaw kalimot sa paghugas sa kamot for 20 seconds, pag-wear og face mask, o pag-social distancing at least 6 feet, no? Ang kalayon. O kung mahimo lang, avoid crowded places para nga mahuman na taaning problema ha. Okay? So, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa. Kini ang akong suliran. Hinaot nga aduna na sa kamoy nakutlo nga mga pagtulunan karong adlaw, dili maulaw nga padayag sa inyong mga problema kay kitang tanan adunay problema. So ako si Dr. Rene Obra, moingon nga kanang hinaot nga makahatag akong kolor or kinabuhi sa inyong mga gipadayag nga mga problema. Gikan diri sa atong Radio Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw.